Hoy, Unsa man? Agto kang mahadlok wakwak dire? ay, uyo ka na lang kukugod. Di ba ito kumanok wakwak? Kay bisa pang dala kag pasil, di ka pang mahadlok. Mau pa? Bojod, tinamahadlok mo ako pusil dire. Ha, ha, sa shotgun. Ay, paghilam dia. Tala. Di na ka day, relax lang. Tala, pala Brad, kuig ta. Ato nang dabdaban ng wakwak. Dire, daghan sige kung dire. Dire ang isod sa una, ang Craftes Caribbean ning lutaw da sa una. Daghan kay mga gold bar Alo, dire. usa man ni langom ni? Dili oy, dini sila ngob cave ni. Daghan diri mga ungo aswang vampira. Ay kunyo hadlok ka god? Do maghadlok ko? Ay, asa. Sige, la. Dito mahadlok wakwak. Abante. Nang wakwak dire ato ng pantulion. Atong dabdaban atong kagulo. Ta. Labrad. Sabad. Hala, Naman asa may tingog. Marang man sa may lugar dire. mo ni lugar sa Hawaiian Bridge Island. Diri Oo. diri dunay ungo nga gidungog na vampira sa una ug mananggal. Para relax lang mo. Ay mga ungo dire. Tala. Lakot ay. Supna. Usa man ni? Maghadlok yung lugar. Ila ba tiguang ay pasagad. Mabayot ko ani. Hadlok ka. Mama, Pangagong mama. ka. Lagi ungo dire. Ano putol na. Day, relax lang day. Kabalo kumambak. Ay. Ay. Aguroy. Wow. Sa man mo nilang adlaw. Ala ka, sunlight. Ay naman dire ay mo dahil istorya. Ay limas kulapo ay. Yummy. Ala ka, sa man ni dire. O na ni ang lugar sa daghang chicks dire, mo ni beer house. Tasas ang mga chicks o dito mga pre. Saka ra man kay. Palukon ko ng mga timoron. Kamong duha ay mo saba. Isa sa gusto nimo kung bageta? Ya, kanimo? Hoy, ay! Abay dia. Hoy. Kamu ha? Kamu maghay yung ulo. Way wakwak dire. Og way mga boring. O ba? Ano pala? Ang suga. Magampot ta.